Istong so kawatan kayong gato ba? Ay, bango na kayo kubay. Asa ga pwede malibang dari? Ah, dito. Oh no! Guwapo mo turaw. Kawato na ni. Paritong beans, oh. Paritong beans. Alisa, oh. Tungkoy, oh. Lawang buang, oh. Kalawatan naman ang buang ba? Kalawatan dulu niya ang motor, oh. Lantaw, oh. Kalawatan galing niya ng motor ba? Tudag ko anak ba? Ano? Dalas magyan kita ngayon. Nag-unsa naman po ka na rin. Ha? Kalawatan niya mo ng motor, no? Kalawatan naman ang tawahanag ka na. Oh, sinaw ko pa yung motor, oh. Yung sa kitagiyaan, eh. Paritong Benz. Mapalit kag motor. Motor, oy. Dili ko mapalit og motor, oy. Puno kalawat pa lang na nimo. Liso tanuod. Ariso? Honda? Honda, oy. Mapalit ka? Ako rin yung idili sa imo mga barato kayo. Dili kang palit og motor? Barato ra, oy. Bago pa kaayo, oh. Sinaw pa kaayo. Pwede raman Gcash. Ipasaran nimo sa ako ang kwarto sa Gcash. Pwede na Gcash. Aw, Gcash, oy. Mau ba? Pwede na din na Gcash di ay. Pila man ni po di mong motor, pila man na kabarato. Ay, may istorya mong juta ni Paritong Benz. Barato ra kay pwede ra Gcash, oy. 50,000 ra. Isa man, deal ka? Ah, sige lang. Palito na lang na ako na imong motor, oy. Wala mang gani mo ni kalawat. Ay, wala pa rin tong Benz, oy. Kalawat, gudtawon. Wala, oy. Nangyabi, oh. Alam, bebe. Ato na yung daiban, be. Ikaw na bahala na pa rin tong Benz, ha? Nangyabi sa imo, ha? Matos ako. Putangin na! Putangin na mo! Ato na ko, oy. Uli na ko, ali. Kahit naalag ko yung motor, oy. Huh? 你别笑。Kalibang lagi ko, bay. Maayo po diri ba kay ningaw? Ay, matulog ako. Okay. Sila. Tong beans man yun? Ano? Hey! Alas magan kita ngayon. Uli na ko, ako ano mo to, sana kayo mo to. Ano?
Mas magan kita ngayon. Denied. Gidriban man imo akong motor tong Benz. Ah, tawana ako. Gidriban gini mo ba? Ako man na. Ano? Sige, plano na bugang kawato na nimo. Ako rin yung teritoryo dire. Ako man yung motor. Ako pa man ako ng dungkol. Buang itong Benzo. Hindi ka mo tuo nga ako ang motor. Naarabad rin sa ako ang mga papilis na. Unsa man? Di ka mo naog sa akong motor? Ayaw boss. Ay, pamunal boss. Ulit na lang ko boss. Ang hindi ko yun. Isa nga lang po ko. Ay, boss. Hindi yahabot ko no. Run. Boss. Dagat boss. Boss. Buang jenis itong Benzo. Kawatan kayong gato ba? Ito. Tuwa nyo. Agam. Muuli na ko eh. Kasi balikon pa lang ni Dili ni